The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 16:18-20. Pride goes before destruction, and a haughty spirit before a fall. Better to be of a humble spirit with the lowly, than to divide the spoil with the proud. He who heeds the word wisely will find good, and whoever trusts in the Lord, happy is he. Proverbs 28:25-26. He who is of a proud heart stirs up strife, but he who trusts in the Lord will be prospered. He who trusts in his own heart is a fool, but whoever walks wisely will be delivered. Matthew 11:29-30. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy, and my burden is light. Proverbs 15:33. The fear of the Lord is the instruction of wisdom, not before honor is humility. Matthew 12:36. But I say to you that for every idle word men may speak, they will give account of it in the day of judgment. Proverbs 21:23. Whoever guards his mouth and tongue keeps his soul from troubles. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ng atong pagsunod sa atong nandan nga buluhaton. Sa dili pag kita magatuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ng atong pangandam sa atong tagsatag sa kakalag, kinahanglan kini limpyuhan gikan sa mga sala nga atong nabuhat niining adlaw. So aron dili kini mahimong babag sa atong pagabuhaton o pagtuon sa pulong sa Dios. In fact, ang teaching ministry sa Diyos Espiritu Santo dili makalihok nga ni kanato kung naay nagababag nga mga sala. So, let us now use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan. Ang imong buhaton, mao ang pagsugid sa pagka-manluluwas ni Jesucristo ang buot pasabot, nga imo siyang luwaton, imo siyang tuuhan, ingon nga imong manluluwas og Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Walay manluluwas si Ginoong Jesucristo lamang. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. O gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya magkita sa ginharian sa Dios. Nakita sa kana sa Juan 3 versikulo 3 ug 7. Therefore, karon mag-andam ta pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray.
Magampo, wala na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ning lain no sa mga adlaw. Salamat Diyos nga mo pa kaming gipabuhi, nini among lawas, skill pa nga among pandihok-lihok ug sa among kalanti pa sa among pangunahuna, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesya ug imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pagani. Apan ang imong plano, sa tagsa-tagsa na mo kakinubuhi, nagapadayon pa man. Busa, salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon niining among tun-anan nga giduputan hypostatic union of the Lord Jesus Christ. O nagaampo kami nga imo kaming patinawan og dugang sa mga kamatuoran, luyo ni ining mga prinsipyo nga among pagkahisgutan o nga kini nga among gibuhat. Nagapasalamat kami dako ng among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Welcome. Kaninyong mga igsoon diha ni Kristo, our fellow believers, ang mga bag-o pa nga mao pay pagsuway sa salmot nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios og nagapadayon kita sa pagtuki bahin sa atong tun-anan, the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Hypostasis, mao kini ang original word sa hypostatic. Ang hypostatic ilan na ning transliteration gikan sa original word hypostasis, which means the essential and basic nature of identity. O kining maong basic nature of identity and essential is what is in our Lord Jesus Christ. Kay kining hypostatic, mo kini ang inyong tapag pamatuod, affirmation sa duha ka mga kinaiya nga gipanagiya ni Ginoong Hesukristo. And the Word was made flesh and dwelt among us, full of grace and truth. Ang nagaingon diya nga was made flesh, that is the human nature ni Ginoong Hesukristo. That is quoted from John 1:14. Ug mao nga kita mga magtotoo, gimanduan usab nga unsa patubuon ang atong kalak. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now kagahapon o sa katapusan natong panag-uban, naghisgot kita nining pipila ka mga punto. Ug ato kining labason gihapon sa atong panumduman. We are studying on our Lord's earthly life atol sa iyang hypostatic union ug sa iyang paggamit sa nagkalain-lain nga mga espirituhanong mga kasangkapan nga hatag ug sangkap kaniya sa iyang langitong amahan for the purpose of pursuing His mission atol sa una niyang pag-ani. So, ato namang pasabot kanimo nga ug ako kang gipatinawan nga diha sa Lucas 2:52, our Lord Jesus Christ grew up in wisdom and stature. So, kita usab nga mga sakop sa katuigan sa simbahan, church age believers, gimanduan usab kita sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo kang Ginoong Hesukristo. 2 Peter 3:18. Ang atong Ginoong Hesukristo sa ato nang nahibawan encountered temptations, but He never lost His focus samtang siya gitintal. Wa gyud siya kawali, niyan ang iyang pagpunting gyud, pagtutok gayud sa iyang baruganan. Now in our time and age,
Ingon nga mga magtutuo, we are supposed to maintain our focus to the Word of God o paggamit sa mga saad sa Dios in order that we always realize that kadto nga akong giingon nimong prinsipyo nga ang tawhanong mga solusyon dili solusyon. Only divine solution is the real, genuine solution. Ayaw na nakalinti, barugi na gyud na. Wag yo'y kapuslanan ang tawhanon nga mga kasulbaran. Kaya dili gyud na tinuod nga kasulbaran. Pakyas man gyud na. Only divine solution. Ang iyahara nga solusyon sa Dios mao'y tinuod, matuod, tiunay gyud nga solusyon. So, ingon nga mga magtutuo, we are supposed to be consistent in the intake of the so-called post-salvation epistemological rehabilitation. O ato kining ipatuyok-tuyok diha sa atong panimuot. It should circulate now in the stream of our consciousness. Na pangutana. Ako na po ni pangutana usob nimo. Who and what is most important to you as a believer? Ang Diyos ba? O ang iyang pulong? Now be sure to answer it right. Okay? Ni follow-up question. Do you know really who and what God is? Nakaila ka na bagyog tinuoray kinsa ug unsa ang Dios. Yaman ang Dios ug ang iyang pulong usara kini. They're one and the same. Because Christ is the living word, buhi nga pulong. Samtang ang pulong sa Dios mao ang sinulat nga pulong. Ang Biblia, the contents of which is God's word. So we cannot separate the two. Useless the one without the other. Sabtag na. O ang atong Ginoong Jesucristo, sa dihang iyang gibuhian ng iyang espiritu dito sa cross, simultaneously, iyang gibilin ang divine danosphere nga ni kanato, nga mga magtutuo, ubos ning katuigan sa simbahan, alang sa atong kaayuhan, for our own benefit. If we utilize God's Word, samtang tuwa kita magapuyo ni ining operational divine danosphere, kita mahimo nga potential winners in the Christian life. Potential. May kahigayunan. May puruhan. I think that's the right Visayan word. May puruhan kita nga may himong mga mananaog. Huwag sayon kita nga si Satanas, ang nagunang kaaway, the arch enemy sa Diyos, naningkamot gyud siya sa pagtintal sa atong Ginoong Jesucristo, nga mugamit unta sa iyang divine essence rather than his human essence. Apan wa lagi patintal gyud sa Ginoong Jesucristo. He continued. He was steadfast in his focus ngadto sa pulong sa Dios. In fact, kitang mga magtutuo karon ning atong katuigan sa simbahan, we are mandated, all believers are mandated to use the whole armor of God. Matod pa si Efesios 6, versikulo 11. Whole armor, tibuok yun, nga taming o hinagiban nga gisangkap sa Dios kanato. O kinsa may maghahantag kanato o gahom kun bahin na niini. It's God the Holy Spirit. It is God the Holy Spirit who empowers believers to use them in their life, respective life. Kay sayo na kita kini sa tanas na lagi siya goal na siya tumong for every person niining kalibutan na. Una, nga unta kini mga tawhana dili makatuo kang Kristo ingon nga manluwas. So, dili sila maluwas. Natural. Ikaduha,
nga kadtong nangaluwas na, dili unta sila mutubo spiritually. You see? You see, the principle applies to Satan. Misery loves company. The most miserable creature kini si Satanas. Remember, God's policy is grace. Samtang iyang Satanas unsa? Evil. Ano? So what would you follow? Pili. Naman kay kabubuton. Papiliun ta. Now, diha sa 1 Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8, nagkanayon kini, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, nagngub nga leon, walketh about, nagalibot-libot, nangitag kinsa iyang tukbon, seeking whom he may devour. Mao na nga kita, we have to be vigilant. Magmabinantayon kita pinaagi sa paggamit yan ang whole armor of God, pulong sa Dios nga na diha sa atong kalag. Diha gipundo na diha sa atong human spirit. Kaya mo magkanay ingnon ta budiga sa mga pulong sa Dios nga atong tun-an ug atong makatunan, o sa diha nga kita mga tubang mga tentasyon o mga pagsuway o unsa na diha ning kalibutan na atay mahulbot dayon. Gikan niya ng human spirit aron mo atong unsa gamiton pinagi sa gahom sa Espiritu Santo batok sa atong mga espirituanong kaaway. Diyan doon na bagyo major enemies kitang mga magtutuo. The world, the devil, the flesh. Unsa man the world, dili ning kalibutan nga itong gilakaw-lakawan o gipuyan, dili. Ambot pasabot ang mga sistema nining kalibutan na iyang Satanas. The world, kinsa man, the devil, ang yawa. Mao ginay, mga kaaway ng espirituhan na itong mga magtutuo. These are our spiritual enemies. Kay espirituhan man, unsa man mo pakig-asdang, pakig-away kanila, paghiharong kanila nga espirituhanon man. So nanginahanglan kag espirituhanon nga mga hinagiban. Gusto? So mao na. So ang ikatulong nga kaaway natong mga magtutuo, mao ang atong kinaiyang makasasala nga niyaning tapot dinhi sa tanang silda sa atong pagkatao na gikan sa tumoy sa atong buhok ngadto sa lapalapa na puno kini sa kinaiyang makasasala nga mga nudnod mga tuod nato sa pagbuhat ng mga sala. Na kung imong tugutan ka ng maong kinaiyang makasasala sa pagdumala sa mong kinabuhi, ikaw miserable. You become a loser believer. You see? Pildi ka sa langit nung away nga atong giatubang adlaw-adlaw. Dili ka daw matagutlo ro bagyon. Moment by moment encounter with our spiritual enemy. Niining langit nung away, which is termed in English as angelic conflict. So we cannot afford to be a loser bahin ini. So we should instead live a life beyond gnosis. Kung sa buta-sabot ni life beyond gnosis. Labaw pa. You see? Taas pa kaysa atong kahibalo. Kaya diferensya man yung kahibalo o kaalam. Ang kahibalo, academic knowledge. Imong nebawan, nasayran. Kapag man mo tuuhi, so it becomes academic knowledge lang. Walay function ka na sa imong espiritu anong kinabuhi. Mahimo lamang kini nga mapuslanon sa imong espiritu anong kinabuhi kung kini imo na kining i-convert into kaalam, wisdom, gikan sa unsa lihok sa Espiritu Santo nga iyang i-metabolize kini. Ako kining binisaya og kanang pag-metabolize, paggaling. Galingon ba? Ato manguning itandi sa ikaamgid nato sa atong
adlaw-adlaw pagkaon, mukaon man tag luto. Adlaw-adlaw, di ba? Mukaon tag na tingali karne, na isda, na unsa, na mga utanon, kasi sagulan pagsabaw, ini kaon na nato niya na, at tumahog dito sa estomago, ug kana galingon na dito, magaling na sila, ug di na ka makakita sa utan, o isda, o karne, kaya na galing naman lagi, metabolize. O kini mo dagan nga tos tanang silda sa imong kalawasan, ug mo kanay maghatag kanimo kalig-on, kabaskog sa imong tawhanon nga function. Mao pud na gikamon gid nato sa espirituhanong bahin. Kini kaon nato, pagtuon nato sa pulong sa Dios, atong tunlon kini, which is analogous to kanang believing it. You see, accepting and believing the Word of God that we have learned. So, kaya ito namang gituuhan mo to. Galingon to sa Espiritu Santo. It is God, the Holy Spirit, who will do that job. It's not we, nga mga Kristohanon, dili. Di madalas mga tinawhanon. Ang Espiritu Santo may buhat niya na. Kaya imo namang gituuhan, kaya you have just used the key, ang Yahweh. Imo gigamit ang Yahweh nga mulihok dayon ang ministry sa God, the Holy Spirit, sa pagmetabolize niya ng imong gikatunan, gikatunan o gituuhan nga pulong sa Dios. O karon, diha, mudagan nga na sa imong human spirit, o mao na magahatag kanimong kalig-on, pagbarog. Nakasabot ka ba sa akong pagpatinaw ni mo nini? Well, of course, this is just a review. So muna, we should instead live that life beyond gnosis that we must consider when we confront the devil. There are two kinds of confrontation, duha, against Satan. Okay? Sa atong pagpakigharong batok ang Satanas, dunay duha ka matang sa kanang asdang, confrontation. Una nini, defensive. Ikaduha, offensive. Sa nakasabot ka naman kung sa ibot, pasabot na yung defensive. Walang kang mulikay o mo panalipod sa mukha o galingon, defensive. Ang offensive, ikaw mo yung mudasdas. Ikaw mo muharong at tubang yun. Sabot? Now, so, kita mga magtutuo, kinahanglan masayod niini. We are supposed to know these two kanang kinds of confrontation. Well, sa atong quote kaganiha, 1 Peter chapter 5 verse 8, originally it means, be sober, be vigilant. But pasabot sa Binisaya, barugi, ayaw sukli. Na, ang tinuod mo kini, paminaw. Ang usa ka magtutuo, wa mandui to sukol, to confront ni Satanas. Wa ba mando? It is pagbarug, maintain, steadfast. This is a believer's offensive combat. See? Mao na tinuod nga offensive combat, pakigharong yun, pakigasdang yun. A believer must be equipped, kinahanglan siya na sinangkapan yun siya with the flat line of the soul. Flat line. Now, spiritual combat is not a matter of prayer. Dili ra ba? Di magpuos. But it is a matter of using God's 10 problem-solving devices. Ayun naman ka pa ba? Ang Diyos nakasangkap ka na itong mga magtutog, napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. 10 problem-solving devices. Nasaguho na ba niyo mo na? O nakatuna na ba niyo mo na? Have you learned it by heart? Kinahanglan, raba. Kay, kung bahay na ganig pag-ampo, paminaw,
There are so many people who misuse prayer by asking for things they already have sa ilang espirituhanong kinabuhi. So may himplo nini. Katos Pablo. Numdum kang Pablo. Paul's prayer to have God remove his thorn of the flesh. Yampo ra ba ito niya? Makatulo ra ba yun niya ang puwi? Diyos, kung mahimo, tangtanga kining tunok sa akong unod, thorn of the flesh. Natiman just recall or reverse concentrate. Unsa man tong agenda of prayer. Abe? It has refresh your mind. Unsa may agenda goodbye na sa pagampo. Hinumdum ka niya itong operation, doon na tayo gihatag nimo nga memory aid. Operation CTIP. Namdong ka pa? CTIP. C, confession. T, thanksgiving. I, intercession. P, petition. So, I hope na labas ni mo na. Confession. Isugid una ang imong mga sala. Sundan kini sa imong pagpasalamat sa Dios. Sundan kini sa imong pagampo ngadto sa ubang tao. Mao ni intercession. Ang P, petition, imo na ng pagampo sa imong kaugalingon. So akong binisayon kini, CTIP, confession, pagsugid sa sala, pagpasalamat, pagampo alang sa uban, ug pagampo alang sa atong kaugalingon. Mao na ang agenda of prayer. Aron dili ka out of line, gamita na. Atong gamiton kini, mao kini ang gilatid dihas pulong sa Dios. Ang prinsipyo, mao mo itong ikuha, mga prinsipyo. So, sa may tubag sa Dios, niya itong pagampo ni Pablo, ang katulo niya ang puwi. Pablo, ang akong grasya, igo na alang nimo. My grace is sufficient for thee, Paul. Ug kining grasya ang gisgutan din my grace, this is grace orientation. Mao ba na ang ikaupat nga problem-solving device? Di ba? Nainom ka pa ba niyan itong 10 problem-solving devices? RFFG? Mao ba? RFFG, DPIHPO? Mao to. Di na lang nato kantok bilon kay mo kaon man nagtaas-taas nga higayon apan just to recall atong hinumduman gyud. Rebound, feeling of the spirit, faith rest drill, grace orientation na ikaupat. So ayaw nagkalimti ang gisulti sa Dios ngatong Pablo, my grace is sufficient for thee. Kanang grasya mo na grace orientation. This is actually the power. Mo kana. Actually, it's the power of Bible doctrine. Kinahanglan atong minumduman usab ang prinsipyo nga di padugay akong gi-quote kini nga ang tawhanong solusyon dili lagi solusyon. Ang Dios nun lagi solusyon mo tinuod matuod ti unay husto tukma nga solusyon. So akong balikon sa pag-quote ni sa in English. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine, right solution. Sabtag na. Now, kinahanglan usab binumduman nato katong doktrina nga nagatudlo kanatong mga magtutuo nga sa unang pag-anhi ni Ginoong Kristo, first advent niya, o sa dihang nakig-uban na siya kanatong mga katawhan when he lived with men
iyang gituman ang iyang misyon dinhi sa kalibutan. Pinagi sa paggamit niya sa tanan nga mga espirituhanong mga kasangkapan nga gisangkap sa Dios kaniya without using His divine nature. Mao lagi na kay doktrina sa kinosis. Nakasabot ka na nining doktrina sa kinosis nga mao kanay way paggamit sa Dios ni Ginoong Jesucristo sa iyang Dios nun nga kinaiya. Wa siya mo gamit, wa siya mo pahimos, wa siya mo kanang musalig. Kay ang iyang gisaligan mo ang gahom sa Dios nga mahan og sa Dios Espiritu Santo. That is how he depended on. Si Satanas, God's arch enemy, naningkamot ra ba to siya sa pagtintal sa itong Ginoong Jesucristo to turn the stone to bread. Samtang nagapuasa ang atong Ginoong Jesucristo sud sa pilakadlaw kapatan ka mga adlaw in the wilderness dito sa kamingawan. You see, 40 days. So, kay tao man po siya, igutom. Mao na, take chance na yun ni Satanas o dool nga. Igutom ka naman. Anong di man mo himo o ning bato nga tuspahan aron magkakaon ka. So that is the appeal to the physical kanang well-being ni Jesucristo. You see? But our Lord defended Himself by using God's Word. Gamit ang whole armor of God. Ephesians 6:11. O kitang mga magtotoo, kinahanglan mo gamit kita ni ining maong armor at all times. How? Saan man? Namo na ni. Tubag. Operation SLBA. Study, learn, believe, apply the Word of God. Mao ni atong slogan. Ayaw na nagkalimti. So, 1 Peter 5:9 also says, whom resist steadfast in the faith. Now, only when we reach spiritual adulthood, atong hingkod, okay? Only when we reach spiritual adulthood that we can use our offensive action. Batok ni Satanas. Mora ra ba ni higayon nga makagamit na kita sa atong offensive action sa dihang nakakabot na kita nining espirituhanong hingkod. But samtang aniya pagkita nining espirituhanon natong childhood, pagkabata, ang atong magamit ra gyud mo kining defensive action. Defensive. Pagpanlipod na lang sa atong kaugalingon. Batok ni Satanas. Ang espirituhanong pagpakigharong, spiritual combat, is not a matter of prayer. Ako maninggi sulti ni mo ripadugay ang panang malikon. But it is a matter of attaining our spiritual adulthood. Mao gina, timan nina. In fact, ang pagampo is not a problem-solving device. Do you know that? Dili. What na ma-appeal sa gisgutan sa pulong sa Dios. Wa magisgutan pulong sa Dios. Ang pagampo, usa sa mga paagis pagsulbad o suliran nila. It's not a problem-solving device. Prayer, unsa gyud ning prayer, is our spiritual communication with God. Atong espirituhanong pagpakig kanang unsa ba Visayan nining communication? Pagpakig sandurot o well, anyway, nakasabot naman tag unsay pasabot nining spiritual communication sa atong pagkikukabildo. I think that's the right word. Sabi ni Saya. Sa atong pagkukabildo nga espirituhanon ngadto sa Dios, mao na pagampo. Apan dili kini paagis pagsulbad og suliran, dili. By the way,
Kung kita maghisgot sa prinsipyo nga atong gikutlo ganiyang human solution is no solution, only divine solution is the real and right solution. Kung maghisgot kita niing prinsipyo ang Diyos nun nga solusyon, asa man nato makatuni kung mao magaling kini ang prinsipyo. Well, tubag, divine solution can only be learned sod sa atong operational divine sphere. Dihara gyud. Kaya mao man na ang atong residence. It is our nato nga mga magtutuha. I'm referring this to our fellow believers. This is every believer's residence, function, and momentum. Sod niya nang maong dapit nga may gahom sa Dios. So, mao na gitawag otherwise called royal palace. Diya mo na. Harianong palasyo. The unique spiritual life of the believer. That's the believer's offensive weapon. Sabot ka? Hinumdumi katong tulo ka mga espirituhanong kahanas. Rebound, Operation Z, o ang imong paggamit sa 10 problem-solving device. Now, the spiritual life requires both offensive and defensive tactics aron sa pagpakigharong sa atong mga espirituhanong kaaway, just like in martial arts combat. Kamong familiar ni ini, nakasabot, kamugon sa akong gisgutan. So, ang espirituhanong kinabuhi nang inahanglan both offensive and defensive tactics aron sa pagpakigharong ni natong espirituhanong mga kaaway, just like in martial arts combat. Let us remember, kining napulo ka mga pahagis pagsulbat sa mga suliran deployed nga na diha sa flat line of the soul. This is a believer's spiritual weapon. Mao ni ngatong kanang pagpanalipod mga hinagiban. See? Ug ayaw nakalimti katong 10 problem-solving devices. RFFG, DPIHPO. Now actually, okay, kung bahin nining 10 problem-solving devices, hay man defensive weapons nini. Be? Ang defensive weapons, paminaw. Paminaw mayo. Ang defensive weapons, kung bahin nining 10 problem-solving devices, mao ang rebound, feeling of the Holy Spirit, o faith-rest life or technique. Mao ni defensive. Rebound. Pag sugid sa itong mga sala. Yung humanta masugid, kita mapunan sa Espiritu Santo. Humanta mapunan sa Espiritu Santo, padayon kita sa pagkinabuhi. Sa usa ka kinabuhi, nga may pagtuo nga nagdala og paulay. Faith rest, drill. So mo na defensive weapons. Apan ang offensive weapons, mao na ning grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father. Tulo gyapon. Si tagtinagutlo ni sila. So, offensive weapons, akong baligon, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God. Sabot? Okay. Sa diha nga maka-establisar na kita sa atong defensive action, we can kick off our offensive action too. Then, unsa may resulta? Anha tamo daog sa espirituhanong away. We win in the spiritual fight. So, akong balikon, sa diha nga maka-establisar na kita sa atong defensive action, we can kick off our offensive action. We use our spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Now, I hope nakuha ni mo na akong dipanghisgutan. Anong danon kayo ni?
sa atong espirituhanong pagkinabuhi. The aim of our offensive action, ang tuyo gyud, ang tumong gyud sa atong offensive action, is to be able to fulfill God's protocol plan sa atong kinabuhi. The Christian's offensive action, mao kini ang gitawag og post-salvation epistemological rehabilitation, appeal ini ang outreach, evangelism, Christian functions, etc. Mao na offensive action. Now, dinhiyo na kita kuto ba? Dinita mohunong itong ipadayon ni ugma o ayaw kalimot nga ang itong paghisgutan ugma padayon sa paghisgot ni ining offensive action o defensive action o pagdugang nato ni ining mga gitawag og flatline of the soul nga mao ni ang garrison for every believer. And then we learn also both offensive and defensive tactics sa Kristiyanong pagkinabuhi. So, anhilang una kita kuto mo magampo ta. Balaan na mo nga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo. Nininglain na sa mga higayon sa among pagpakikambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong paglamdag kanamo. Bahin ni ining danon pag-ayo nga hilisgutan o tunanan ang pagka-hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Salamat ug inawag nga kini mahimong panalangin dugang sa mga kaalam nga amo nang nakatunan gikan sa imong mga pulong nga among ikadugang sarang namong magamit sa mga lalang pagtagbo sa mga naglalayng circumstances kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong mando nga imo kaming pakabuton yan ang among tumong nga mahimong mga mananaog diha sa imong tubangan. Salamat ning grasya nga Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.